For the big five. Dear Idol to go. Up Inday. Ay, ako manok-nok ka, kaya ko Balik ay ko, ay ko manok ka, kaya ko nadlok. Agay! Anine! Hindi gini mo ko kay nito, ha? Sa pagsubang sa adlaw. Sa pagsalop sa adlaw. Sa paghunas sa dagat. Sa pagtaob. Ako nagkapaminaw ng inyong Ang programa. ano dati mo? Hey! Sa paglaya sa dahon, sa dahong linghod. Itago na lang ko sa pangalang Sandy. Taga Santo Tomas, Davao del Norte. Siyempre, trabaho sa gingan. Ulitaw. Dunay vital statistics nga. 52 42. Dos por dos. Acheche, acheche, acheche. Ang biliban lang ginako sa inyo, Idol Ginday. Sa biliban din ako ni mo eh. Kanang inyong mga diskarte nga wa diri wa didto. Sa diyang ako kanang nasundog o gikopya sama sa ginabuhat sa uban. Nakauyab na yung ko. Ba? How come? Si Lady Rose. Oo. Si Lady Rose ang akong trato. Pareha na may gitrabahuan. Ako sa gingan. Oh, anak yun. Ang ganahan ako kay Lady Rose, Idol Ginday. Balbon siya nga pagkababae. In short, aliwason. Matinga gani ko nga mas baga pa man patilya sa kuha. Balbon kayong kamot ug iyang tangkugo. Nabot siya bigote gamay. Kanang wa bitaw kay katag-as. Makaingo ko sa hay nga murag kaila ba ni og shaver niya nga akong uyab? Pero, ngayon niya na Idol Ginday, gimahal ko si Lady Rose. Apan dunay bugat nga desisyon siyang kinabuhing miabot. Og dito na nagsugod. Ang kapdot sa kong kinabuhi. Morning, Brad! Brad, morning, ja. Grabe yun eh. Pero kan, gusto ka magkaan, Brad? Ali. Ribs, Brad. I-toothbrush na ito ng ribs, Brad. Dito, Brad, malipayon lang ko, Brad. Kabalo naman. Pero malipayon nga, hindi na napansin ako niyo, Brad. Mura kang smiling, kay ka, oh, heart yung mong mata. Ha? Brad, nahalata din mo, Brad. Grabe, tama. Brad, sa sige ka, heart mata, Brad. Umuta, Brad, oh. Ilit na tayo, Brad. Brad, gabi imang god. Nihangat sa langit, umiduko ko sa yuta. Nataga ka na nga akong mata og pulling star mo nang nag-heart-heart ni. Galing nga, galing nga. Gini mo, Brad. Ay, ako, Brad, ba? Malipay ko rin, Brad. Basta malipayon ka, Brad. Kay kung mabukot, Brad, mamaot ka. Grabe sa kabraday. Ah, tama na eh. Nana si Kwan, Brad. Nana si akong girlfriend, si Lady Rose. Na, diya. Ano na eh? Sa iwan niya. Na, diya sa'yo kayo na. Early bird sleeps early mong luya. Malagi na, Brad. Wala, pislang mo mong gura siya. Ah, maba. Ako man gani, Brad. Silango ko, Brad. Ang kunang utana ni Tamana. Brad. Tawag ka ni Brad, saging, Brad. Ah, sige lang, Brad. Marang buwan pula ni Tamana. Saging. Sige, dali sa Ay, ko. kasi kagkang saging, Brad. Tagko kay Brad, kay King Gwahon mo na kay Brad. Sige, sige. Gilok na kayo, Brad. Gilok kayo ko, Brad. Labi po, Brad. Ilumda idegan na mahawron. Itong tawanan. Dali sa ko. Ay, Brad. Oh, Naka-alcohol niya, Brad. Ay, Brad, Brad, Brad. oh, apir. Kalawgaw, imo man ang gikuot. Eh, apir pa dyan ko. Ay. Ay, ay. Palangga. Uy, palangga. Uy. Kumusta? Buntas. Mama, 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 mama. Humuta ginog shampoo eh. Ay, siya alakala. Mugod ako, mugod ako pahumot sa sanina, shampoo. Ito na mo bula kay ni busingot ka. Ah, ikaw, eh, palangga, kumusta naman ka? Lagi ko'y tulog lagi. Ay, ano naman? Alam nga nga nanglaag mo sa akong damgo gabi eh. Chichi mo kay ka. Ah, chichi kay ka palangga ba? Palangga ka ng, pan palangga ka ng. Luya lagi kayo ka karon palangga pero husky ang imong mata. Palangga, luya akong lawas apan abtik ang akong kasing-kasing. Mao gina ko kanaan sa imong palangga ba. Ano ka likod sa diri sa ikaw ba? Malikahon jud ka kayo Palangga, ha. paminawar ko palangga oh. Akong dughan paminawa oh. Sino? Palangga, palangga, palangga. Diba? Ay, galing mo talaga palangga nakin. Ay, siyempre. Kabalo ka palangga. Kanang Asa man? ikaw lang yun ang palipay sa kwa palangga. Kabalo ka palangga. Ganti yung lipayan ako sa sumub ma. Oo ba? May nubluman ako ka na magdagandagan ta sa ilalom sa kuan, kasagingan. Yan yung magnilabayay, taga ng mga reject na nga saging. Kinulog pa rin ka. Kalod mo yung kikagnaw lang. Anong sa kalod lang ka, kanang malabay, tag latak ka yung saging lang ka. Malipay, ko lang ka, kanang magtabisay ka ang saging sa imong naong langga. Kay nung bugata lang ka katong naginok na na ibitaw ta dito niya. Gipangkapoy na naghapnig tag unas. Oo, katong hanga kayo tang duha. Ano balay-balay ta ba nga atong gibongbong tong mga unas. Wala ka, wala pa rin ginani mo ito nalimtan lang ka. Oh, yeah. Dito, naabtan tag kuan, naabtan tag ka ng tawag sa kuan. Tawag sa atong kaugalingon. Tugod nga Lagi lang ka, uy. unas pa ako gigamit. Ah, katong Nung sakit ang tiyan ba? Oh. Katong nagpangalan Oh. sukaw. Ano, uy. Pag utong na ko, naikubra sa kilid. Lagi, lagi, Oh. di kayo kalimutan ko. Mungkin ito hindi na ko malimtan na palangga ba kay? Katulad pag kanin mo, pag kumani mo Bangladesh noon, jadi balas line baka namukmo ka sa RA sa sumo. Mungkin ka kung katawan langga ba? Si Sapik na tabi. Lain mo kayo ni istorya lang gaya. Ako ano man na perminti. Wala ka ikaw magpan mo kay nag joker mo kung kayo ka lang kaog na mong ba? Ikaw gyud mas joker jud na. Ay, ikaw ba? Jud ka jud, wa jud ka. Muna na nakadaot din mo. Langga, uy, ikaw ba? Uy, ang bitaw ko di mo bitaw. Sige, wala tong takaw niya dito sa atong kuan ha. Sure. Atong meeting place dito sa may saging mga saba. Ay, problema na lang. Oh, padalag na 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 dito yung karton tulo ka buok. Bubada na dito, ihanig na na dito ha. Ah, sige, sige. Magbawang tag saging. Asan ba yan? Nadugay man kayo? Ay. Ah, na. Namin nagkanaas diya sa may layo sa unas. Kinsa ka na. Murag nagitaw diya ba? Kinsa ka? Kinsa na? Kinsa pa? Labayo na kong bato eh. Nainit ka na asli sa pikas labayo na kong bato eh. Kaan palagi? Ikaw rito kuha nga kasi panilip niya, ha? Sagit lang ba ko din, baga di agi, ramag ko din maglabay man kag bato. Saan itong mayhana to? Oh, murag ni Ago. Murag ni, kitsa man dun. Murag ni, utna nga wa ko kasabot. Oh, naglibatang ako balibo. Kisa ka! Nagbukot ang unas. Nagtalikod. Nagbukot ang unas. Haklapon ko ning iyang ilaw, maniya. Galaw-gaw, lata-lata, mani. Di pag hindi saging ni. Hoy! Langga, naku sa makadiri Sa galaw. Bangladesh ko kay galain ang akong tiyan kay kakakong pandesal dito ka panos. Galaw-gawa ni mo langga, oy, ni manghinaw sa kulangga. Yung mga pahapa naman inoong kadiha. Gisikpaw, Hindi mo man ikumot ng... abi na kong manatad. Sige na dito ka. Namaka ni mo ulit. Langga, dali sa good, nakaisulti sa sumo pa. Saan? Langga ka nang. Nag-resign ako gusto kong trabaho, langga. Sa? Nabungol ka, langga. Yung ko, nag-resign ako sa kong trabaho, kay gikapon na ko. Nag-resign man ka? Naka-decide pa ko langga nga kanang moadto kog Manila kay magkuan ko dito mag mag na siyempre mangita ko lang trabaho dito. Ma. Langga. Factory kaya po sa saging akong gi-applyan dito langga. Langga, nganong mobiya man ka niya ko? Para kuan ba, para change ba, dre. Kuan mo ko dre, ang kuan sa sagingan mo trabaho. Dito, eh, sagingan gyapon pero Manila na. Langga. Palihog. Ayoko biyahe. Ay, sorry kayo lang kay. Para mabulis akong kaugmaon, di ba? Kung pabuto lang, mag-text-text na gyapon gud tagod. Selfish kay ka! Naunsa ka? Imuran ko, galingan naman ginaw na. Uli ka dito, mo trabaho ka dito, niya ako diri. Niya ako di mo diri sa Santo Tomas. Pwede ba ka maapas ka dito sa Manila? Langga. Kung makasweldo ka, pag wala ko kagod, mangita lang ang promo flight, good. Mangita juga glain dito ba? Kalimtan na juga di mo diri ba? Langga, kabalo ka. Di ba di balik kayo nga makakita kong lain dito? Kay siyempre, gwapa good ko. Pero ayaw ka wala kasalig lang ko sa kuagod. Daon sa mangka, uy, sa mga sandi. Pwede ba ka mato dito ga? Dili ko musugot! Pwede ba ka mato ga? Dili ko musugot, Lady Rose! Dili ko musugot, Dili ko musugot, dili ko musugot. Sunday, Sunday. Sunday, Monday, Tuesday, Friday. Ano ko ay ka na ba? Dili ko musugot. Uy, kubi, bahuan mo, bahuan ni magsingot. Uy, Ala, di ko musugot, ayaw ko biyahe. Hawa ba kay dapaw kayo ka ba? Dili ko musugot, ayaw ko biyahe. Sige! Pambak ko na sa balon! Ay, Ginoo ko. Ano nga ambak man taong ka sa balon? Mabaw man kay ng balunan na. Oh, sige, para ko. Oh, na. O nga ng tao na sa napukor, mambak ko diya. Mahadlok ka magpakatkaton og saging kay mahadlok matumbaw niya katkat ay noon ka ng kuan ang tawid. O sa ay ko paginana san ikaw ba? Ano mo mong gimbiyaan pa mangukunin mo ko, dili mangukunin mo biya ka. Naglaw ni mo. Ayaw lang ko kumiyain, Lady Rose. Ah, Sandy, Sandy ayo lang gud Sandy. Ayaw mo ko kumiyain ko, ayaw lang ko. Nagmong ano, mura ba ka ng Ayaw kumiyain ba? Mura man ni kinumot. Ah, Sandy, Sandy, ayaw ko. Parang kabalo ka. Nagkumong sila dito sa Manila. Yan, dili naman ko rin pumalikan sa libe. Ay, gusto na dyan kumutalaw ng luneta, ng luneta, oy. Pareho naman ang magsaysay part. Gusto ko, gusto mo, dagat ko kanto dito, kung sorry ko ng EDSA. Balik na lagi Kung ko. gusto kang traffic na may matina. Mas traffic ka dito. Ikaw ba? Saan nila good ko? Good ba kayo Gusto kang nag-design? flyover na may agdaw. Ay, wala ko kumiyain. Basta kayo naka-decide ako, sorry kayo ha. Pero sige lang, mabot-mabot. Ata kabalo kung kita-kita bag yun. Ana, o dili-dili, ana ba? Ay, naginin mo. Ayaw ko kumiyain. Ana, ana, Sandy. Sige, mambak na lang, boy. Ayaw, ambak ka dito sa kinatasan ha. Tapos, bye. Di ko na mapugngan. Dili na, kay kuwang naman ka. Labayon na ka ning umumuron. Ayaw ba? Nabayan na ko ka ni Ron. Ayaw ba? Ayaw. That classic sensation.